maninay. Ilan ka mo? Isa, dua, tulo, pat. Lima man lagi. Lima, no? Sige, maninay na, no? Kapit ka? Sige, no? Okay. So, ato doon, ato paminaw, no? Yan din. Naingon to rin, isaan ba ninyo ang inyong pagbulig sa mga ginikanan aron kini bataa budako sunod sa kabubuton sa Dios alang kaniya? Oo, right. No? Hallelujah. Number 2, isaan ba ninyo nga iampo ninyo ang bata o maggahin o panahon nga gitudlo kaniya ang pulong sa Dios? Otro, sabta na to, no? Isaan ba ninyo nga iampo ninyo ang bata o maggahin o panahon nga itudlo kaniya ang pulong sa Dios? Okay? Itudlo mo sa bata, pulong sa Ginoo. Magdako na siya. Praise the Lord, no? Hallelujah. Number 3, isaad ba ninyo nga magpakita kamo maayong sumbanan alang kaniya o gunahuna pulong sa buhat? Oo ba? So malingkod na mo, no? Okay na. Praise the Lord.